and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Unsa di sa ni Manong Simeon? Shindo, gikuha ni Manoy Simeon nimo ang tuong kamot sa imong tatay Kadyo. Oh, unsa? Giputol niya ang tuong kamot sa imong amahan. Dili ka na tinuod na edad. Dili! Dili lang yung masayo sa pepo to eh. Sa ako mga sekreto. Ikaw na nangasayran niya nga o sa kala na nga aron mo kong subitin ang maong dakong grapon. Dili ang nga mabawa niya. Ang nga nasa sud sila kong grapon nga doon nila na ang tuong kamot sa kong amahan. Makita na ba ano mo ni tatay? Nacho, ikaw na nga makapliko na big sa iyang buwan. Inilong. Naplik na. Pasaylo ako sa tatay Kacho. Nabuhato na. Pero nakuha ako pagtuon na makatabang kita. Nakulitan ko ng tuong kamot ni tatay Kacho. Pirahon ko. Pasaylo ko. Pero amay nga buhaton ko. Putlon ko kinin ko. Ginoo ko. Dili ko makatuo ini. Nabuhat ni Manong Simeon. Gisundan ko siya ni Antong Higayuda. Kadlawon nga giadto niya ang lubnganan sa imong amahan. Na ang Petromax ug pala. Og nakita ko gyud apo ko. Nakita ko kung gyud sa niya aron makuha niya ang tuong kamot sa inyong amahan. Dili ko makatuo nga mabuhat ni Manong Simeon. Bisan ako, apo ko. Dili ko makatuo nga mabuhat kini sa imong igsuon, sa imong maguwang. Antuon kong lubganan ni Tatay Kadyo. Antuon ko! Apo ko! Apo ko, balik! Ginoo ko. Gusto makahagos ako gibuhat. Nahadlok ko. Nahadlok ko nga tingali og mag-away ang managsuon o magpatay sila. Ayaw lang itaon itugot, Ginoo ko. Ayaw lang itaon, maluoy ka. Kinahanglan nga buhaton ko kini. Parang masayran ko kung tinuod ba yun ang gisulti ni Lola Edad. Dili ko makatuo nga mabuhat ni Manong Simeon. Dili. Pero sa higayon kamasayran ako nga tinuod ang gisulti ni Lola Edad. Ambot ang siya kong buhaton kini mo Manong Simeon. Ito na kabuti ka sa pera nga ako nakamot. Medyo, sanay ko ikaw na ko. Luso na ko sa mga lawak ni Bay Putoy. Nindot sa kong feeling na kayo nung medyo nakuha na nga kahasol ka gano'n na. Sira akong kinimultahan dali sa tres. Umusod ako sa mga lawak. Mali ko na ko itong akong gitambalan dito sa plaza. Ako itong bisultihan, unsa kung adlaw mo palik aron magkita min. Mayo ang tao, mayo sa pang resulta. Positive lang unta ang resulta. Si Buwana mikawa siya lawak. Magparaw siya. Pero doon na na siya lawak na uwan niya si Radi. Kalipis siyang gisulog na ni ama ginito sa kahayag
Siyang lawak nga wa si Rani. Kanindot yung lawas. Miamag yun ang kanindot siyang lawas. Tuwa sa pahingo sa kusina. Halin ako din eh. May kayo wa si makabantay ka kung ali ako din eh. Pabutol ko yung pagbalik eh. Oh, na siya. May balik na siya siyang lawak. Oh, tuwa na siya. Miamag na siya ng kanindot siyang lawas. Ilabi na ang... Oh, muha na kanindot mo niya eh. Oh, naunsan ako. Ngayon, nabibalik ko sa manin. Ganahan ko ni Moana. Walang naibog man ko niya. Ay, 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 ay! Oops! Naabli ko na ang lungon. Apa ko, Shinto? Ang kamot ni Tati Kadyo. Ang tong kamot. Ang Petromax. Nga na, makita ko na ang... Oh! Tili! Tili! Manoy Simeon! Ay! Sorry na. Saan pagkalitan mo kanimo? Noon sa mga nitutugao ka tanok magmaninga? Kalitan lagi ko. Sakita sa kong aping, oy. Nahubag akong aping, no? Naigo sa imong kumo. Ha? Ay, sakit. Mawara na. Nahuman na ko kaplas aning lana. Ayun na. Bugnaw ako nila na, ha? Ngano saan nila na, ha? Bugnaw mo kaya? Sa. Bugnaw? Bugnaw kaya ko bubati, oh. Butang nga din yung mugla akong abing naigo sa imong kumo, ha? Oo nga, hindi mo. Butangan mo? Bugnaw kayo? Bugnaw di. Ayun na. Uy! Nawala ang sakit. Nawala ang ulungal. Unsa? Oh! Nawala ang sakit daw. Nawala ang ulungal sa akong aping. Tanawa akong nabong. Oh. May butoy. Nawa ang nakom og kubag sa imong aping. Oh, ha? Tinod? Sabi ni be. Yun na. Ha, beda. Wala na. Ay, yun na be. Tinuod bay! Nuwatood bay! Sa ito pa epektibo ang lana na ko may butoy. Wow! Magic! Epektibo ang lana na ko. Epektibo kay. Huwag ko mapakyas. Wa! Bay Simeon, unsay secret sa imula na? Ngano mo rin nag-magic ha? Unsa bay Simeon? Manoy Simeon! Manoy! Kanong gibuhat mo kini? Gano man! Apo ko, Shinto. Ayaw ka suko sa imong baguwag. Ayaw ka silang diya. Di ka ako siya sa pagpanamastamas patayong lawas sa akong amahan. Sa among amahan! Giputol pa niyang tong kamot sa mga amahan. Hayop siya. Dautan siyang pag-anak. Shinto. Pangitaon ko si Manoy Simeon. Pangitaon ko siya, Lulaydad. Shinto. Juana, sila si Simeon. Nanlakaw mo kuno, Dad. Ingon pa sa katabang. Unsa? Kaniyot kay tawagan ko sa akong cellphone, ha? Hain man day sila. Nag-text pa gani ko nga muuli goron. O kinahanglan mangandam sila kay kuyugo na ko sila ron sa akong lagaw. Tawagi lang, Dad. Naam ka hato'y cellphone. Aduna na. Gitagaan man to na ko. Tawagan ako. Hay man bay Simeon, ha? Hain? Dito sila. Magkinig na pita. Dini na ko giaplasan to doon sakit nga diabetes. Diabetes? O katong babae nga gisakitan sa puso. Haplasi sa kuha na, diabetes. Haplasi ko. Yun na. Uy, murag na babae nga kasulti o, no? Awa. Sir, may kayo di ba? Taan pag yung ko kasultiyon kay kaya tubang mo Sir, nimo. salamat kaayo, sir, ha? Ha? Salamat kayo sa imong pag-ayos sa kubana, sir. Nara pa usay. Ito na. Katingo. Imong bana. Oy, ikaw bana ka niya? Oy.
Ako, Tingog. salamat ka, sir, ha? Oh, bata ang bana. Salamat kayo. Giusap na ni mo na nga bata mo kayong bana. Sa'yo magic ni mo. Bay, hilom. Kay biluhod siya sa kong utubangan, bay. Oh, Ay, di na ko makontak. Cannot be reached ang iyang singpon. Mao ba, Dad? Ain mo din mga tawhana. Magkalagot baya, oy. Nagdali ra ba ko? Dad, nasuko ka? Oy. Nala, sige, mulakaw na lang ko. Ingna sila kung muabot nga patawagan ko sa kong cellphone, ha? Okay? Okay, Dad. Nahala, sige. Magkalagot mga tawhana. Nagsalig tingali sila sa akong kaayo nila. Maupos ganing akong pailob na. Makailagid mo kung kinsa ko. hala no. Ikaw yun ang ibinla sa mong mahal sa mga tambalan eh, bay. Shh, hilom, bay. Niya ta sakay ta sa taxi uno. Ay, sorry kayo, taxi boy ha, taxi boy, sorry kayo. Uy, K-Factor ka taxi. Kano'y pito din ni day. Ay, ikaw bro driver, nakisakit? Kaya iyuhon ka niya akong tunay nga amigo, ha? Be, asama ka. May sakit ka, ha? Di mayon ako sakit, oy. Bangas ka. Okay, usap din sakit mo. Sakit ko mga bayo, at oh. Oy, unsa? Guniti bisip yun. Guniti. Larutan ni bayutan, laruti, ha? Bugal-bugal nun kayo nako. Hala, guniti ni. Laruti. Ayun sa. Ayaw, bay, Butoy. Ayaw. Naunsa ba ka? Laruti, oy! Andam na ang tanan. Ni ana sa kumbag. Kinahanglan magkita mi ni Manoy Simeon. Kinahanglan makuha ko pagbalik ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Sindo, apo ko. Lola Edad, mubalik ko din sa isla San Isidro. Kung makuha ko na pagbalik ang tuong kamot ni Tatay Kadyo, nga gikuha ni Manoy Simeon. Sindo, Anton ko sa Manoy Simeon sa ilang Sir Jimmy. Sindo, ayaw pa na sa imong kasuko. Huna-huna ang managsuon mo. O Lola Edad, ang gusto ko lang nga iuli niya sa lubnganan sa among amahan ang niyang gikuha sa patayng lawas sa among amahan. Sindo, Kinahanglan nga iuli niya. Kinahanglan yun. Aron dili kami magkaaway ni Manoy Simeon. Sindo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!